Wah, tang usap si Mayo tang bi, maluin tang katang. Katulog 863 itong biyahe. Magawas ka na rong alas 5. Magmahay na sa ka. Kung na po yung pasangin lang. O di mo kung di ko mamahay, uy. Di po. Kanta na lang Di ko daan. nagbasulon. Nakataya ka 863. O karon tuan ni Rambul 5 rabul ko. Rumble 5 rapon. Mabukuat tatang mo lagi tanang maning kamo ko kapamas ko makabayad utang. Kahit mugas. Mga lagi ay. Kinilaging problema lagi ay. Grabe kayo ba? Nya, krisis pa yun Nya. tayo. Nya, O niyang ano si Titang, awas nibi. nya, Ano na kikwan? wa pa ka kadaog. Nya, Mao lagi. taga na kitag problema. Di malason. Ha? Di malason jud. Lagi. Grabe, dagan kay suliran sa kinabuhi. Tuwayan lang no. O as nibi sa do panalito si bako di mo gawas. Suway. Tuwayan na. Kay mo gawas darong 863 alas 5. Dagan gagang magbahayan ni Eh, Ako, itatang ay. dagan na kay problema nga naabot sa kong kinabuhi. Yun, balak nun juga ba? Believe ko nimo. Nga, kung maminaw din nimo. Kung sila yung Programa. problema, ila kong pahibaloon. Nung ako'y magproblema, ako nang itago sa kwarto. Oo, yapo nimo. Akong ludan, akong hilakan. Katulad Sige, tangoy, aking kong kung- kalisod. Imo na lang kong biyaan. Akong dagan nun tangoy, masin makapuno-puno kung magamay. Pag Kasi naman hinagin, ma'am, kay basig madagma ka, maukam na mong ingat. Diba ko? Diba ko kano nga? Eh, Basig magdagan-dagan ka ba, kay mo apas ka, kay cut off na. mau lagi ako lang tawagan tong kuan. Bitaw, ma'am, uy, ayaw lang dakuha, mama, kay basig mutulo, imong luha, ini kalasing ko, ma'am. Di oy, wag mo na gyud kay ni mong kana ko gahapon nga gahapon yawa man basig karon. Oo. Ang 208 bitaw gichat na ko atong Domingo na ako gipangatagan. Yang gibagduko Nya. nila atong Domingo na karon pa ning gawas. Pero ako nun sila giingnan nga 3 days, Domingo, Lunes, Martes, igo kay 3 days ma. Wala ka man ang kisa pa gina mo. Di itaw dang akong suwayan sa tangan kay salamat ang. Kay balo ba ka, ma'am? Saman. Hapit na wa na ron, ma'am, di nakakataya, ma'am. Tawag mo lagi na kung kuan uy. Unya na, ma'am, tabi sa tama. Alas 4:51 na, ma'am. Basta madapan smile. Sige, ma'am, kung di ka kataya, niya mo gawas, smiley lang, ha? O mao lagi. Sige, ma'am. Ito na may blood ta si bako. Yung kabalakan na, iba yung herb capsule, ma'am. Sige, salamat, ma'am, ha? Sige, salamat po. Sige, daga, salamat, ma'am, ha? Mabito, mga palangga. Itong ibaligya na kong baka niya, kung ibagdok o hurot. Hurot ka no, aptig bulan. Kada draw, pupilde kong 500. Nahurot. Nahurot ang alin sa baka. Pisi na lang nahabilin. Mauto ni Sakakos Lubi. Akong gihigot ang pisi dito sa babaw. Akong gihigot sa kong hawak. Wala na akong gihigot sa rinapit liog kay di pwede na. Ako rang gihigot sa kong hawak. Oo niya. Akong gipagabas ang lubi. Ako na sa gibagdok ang halin. Kurot lagi hapon. Bitaw eh. Hello, mayong hapon. Again, wa. Paita bitaw no. Sige mga palangga. Daghang kayong kuan, daghang kayong mga pagsulay sa atong kinabuhi nga mga palangga. Kana bang mga pagsulay nga lisod gyud kayo.
makaingon ka nga. Kasa naman ang akong kaduulan. Nga, ang tanan, ila naman lang kong gitalikdaan. Sa una mag-atubang pa. Lagmit pa ka pa akon karon, talikdan na ka. Sige lang.